Job 22. Si Eliphaz miingon, may tao ba, bisan ang gabing maalamon, nga kapuslan sa Dios? Makaayo ba sa Dios ang imong pagbuhat ug matarong, o makatabang ba kaniya ang imong pagbinuotan? Gibadlong ka o gisulayan ka dili tungod kay may kahadlok ka kaniya, kun dili tungod sa daotan mong binuhatan, aron mo bayad ang imong isigkataw sa salapi nga iyang nautang. Gikuha mo ang iyang bestibo sa wala na siya ikasulob. Wala nimo painna ang mga gikapuyan o wala nimo pakana ang mga gikutom. Gigamit mo ang imong gahom o katungdanan aron sa pagpanag-iya sa tibuok nasod. Dili lamang kay nagdumili ka pagtabang sa mga biyuda, kundili gikawatan o gidawdaog pagayod nimo ang mga ilo. Busa karon gilibutan kag mga litag og sakalit lamang nahadlok ka pag-ayo. Ngit-ngit na kaayo og dili ka na makakita og gilumsan ka sa baha. Dili ba ang Dios nagpuyo man sa kinatas-ang bahin sa kalangitan ug magdungaw sa mga bituon bisan paghabog sila kaayo? Apan nangutana ka unsay nahibuluan sa Dios? Gitabunan siya sa mga panganod, unsaon man niya paghukom kanato. Naghuna-huna ka nga dili siya makakita tungod sa bagang panganod nga nagtabon, samtang maglakat siya sa utlanan sa yuta o sa ulang sa langit. Musubay ka ba gihapon sa dalan nga gilaktan sa mga daotang tawo? Bisan ganig dili pa moabot ang ilang panahon, ibanlas na sila sa baha. Mao kini ang mga tawo nga nagsalikway sa Dios ug nagtuo nga walay mahimo kanila ang Dios. Apan ang Dios maoy naghimo kanilang malampuson. Dili ako makasabot sa una sa mga daotan. Maglipay ang mga buutan ug mga tawa ang mga inosente, inig kakita nila nga silutan ang mga daotan. Laglagon ang tanan nga gipanag-iya sa daotan ug lamyon sa kalayo ang masalin. Job pakig-uli sa Dios ug ayaw na siya isipang imong kaaway. Kung buhaton mo kini panalanginan kaniya, dawata ang gitudlo niya kanimo, ipigi sa imong kasing-kasing ang iyang mga pulong. Balik sa Dios uban sa mapabsanong kasing-kasing, o huno nga ang tanang daotang buhat nga gihimo diha sa imong balay. Ilabay ang imong labing mayong bulawan diha sa sapa. Himoa nga maoy imong bulawan o plata ang Dios nga labing gamhanan. Unya magmalipayon ka kanunay diha sa Dios ug magpabiling ka diha kaniya. Kung magampo ka tubagon kaniya o tumanon mo ang mga panaad nga imong gihimo. Mulampos ka sa tanan mong buhaton ug mudan-ag ang suga diha sa imong agyanan. Paubson sa Dios ang mga mapahitas-on o luwason niya ang mga mapaubsanon. Luwason kaniya kung dili ka sad-an ug matarong ang imong buhat.